katao ang patay, samtang pipila ang samdan sa aksidente tali van ug pick-up sa Lagindingan, Misamis Oriental. Saruntang dugang detalye sa live report ni James Paulo Yap. James? Yes, Sara, gawas sa upat ka mga nakabsan sa kinabuhi sa maong disgrasya. Anapay laing 13 ka mga individual ang padayong ginatambalan sa ospital. Ani ang report? Kuha kining video sa usa ka netizen nga nakalabay lang sa National Highway sa Lagindingan, Misamis Oriental adlawng Lunes. Makita sa video ang pag-rescue sa mga biktima nga sakay sa usa ka van ug pickup truck. Nagsampok diay ang duha ka mga sakyanan banda alas 11 sa buntag adlawng Lunes. Dili moubos sa 20 ka mga tawang sakay sa duha ka mga sakyanan. Sa investigasyon sa Lagindingan Police, nagsubay sa dalan paingon sa Zamboanga City ang van, samtang paingon sa direksyon sa Cagayan de Oro City ang pickup truck. Dihang nahitabo ang aksidente. Pag-abot niya ng downhill portion, medyo curve maguna diya sir, na according sa driver na lose control siya sir, nga hinungdan sir nga dito siya gipaingon dayon sa opposite lane. Nga dito pod gadagan tong dagan uphill pasaka ang pickup. Daling gipangdala sa nagkalain-laing ospital sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental ug Iligan City ang mga biktima. Apan way swerte nga nakabsan sa ilang kinabuhi ang upat ka mga tawo. Tulo niini ang pasahero sa van ug usa ang sakay sa pickup truck. Samtang 13 ang samdan nga barayang ginatambalan sa ospital. Ginaandam na sa kapulisan ang patong-patong nga kasong posibleng atubangon sa driver sa van. Karon sir kapabot may sa tanan nga direct family, tanan nga mga victims kung nakakuan kung kinsa ilang representative mo ani Police Station. Pero sa karon sir gina-prepare na namo sir og hinahinay ang mga documents for attachments for possible case filing. Sara, nagpahimangno karon ang kapulisan sa mga motorista nga moagi sa maong lugar nga mag-igmat ilabi pa nga disgrasyahanan ang maong lugar samot na nga dili maayo ang lakat sa panahon. Sara? Okay, daghang salamat James Paulo Yap.